Bini sinuno yung murag dili bayot nagbayot ra bagina nya pa jersey pa. Asti ba kay nilakwan? Karon ka kay kuraton ta karon siya ro di makita nimong tinuod niya color ha. Klaro lagi yung pagkabayot din buanga ka lagi. Bayot man gini gyud. Ayay na nakuraton ko na ni. Para maindan gini yung color gyud. Uy! Sama ka ba nga kurat-kurat man ka? Sa pagtuon mo kuratan ko. Tuhanan ni tarong ka. Matay. Dili bayot niya kabayot atong nunoy niya karon dili bayot wa ginakuratan. Di ko mutuwa na ba? Basin po ng bag-o na siguro. Pagkurat-kuratan pa ko niya. Nagtuo man siguro sa guwa ko kabantay nga nagtago-tago siya din ha. Sus, tuwa siya masakpan ko niya. Di ko niya makasakpan nga tinuod ako color bayot ko. Daambot nalanggit niya. Oh, bahala siya diha.